Ruth Kapitulo 1. Si Elimelech ug ang iyang panimalay na malhin ngadto sa Moab. Kaniadto sa panahon nga ang mga maghuhukom pa maoy nagmando sa Israel, may gutom nga miabot sa maong nasod. Busa may usa ka tawo nga taga Bethlehem sa Juda nga miadto sa nasod sa Moab uban sa iyang asawa ug duha ka anak nga lalaki aron adto una mopuyo didto. Siya mao si Elimelech ug si Naomi ang iyang asawa. Ang ilang duha ka anak nga lalaki mao si Malon ug si Kelon, taga Efrata sila, nga sa ato pa Bethlehem sa Juda. Miadto sila sa Moab ug mipuyo didto. Si Elimelech namatay ug si Naomi na lamang ang nabilin uban sa duha niya ka anak nga lalaki. Kining duha na minyog mga babayi nga taga Moab nga ginganlag Orpha ug Ruth. Tapos sa mga napulo ka tuig nilang pagpuyo didto, namatay usab si Malon ug si Kelon ug si Naomi na lang ang nahibilin, wala nay bana ug mga anak. Nakabalita si Naomi nga gipanalanginan sa Ginoo ang iyang katawhan pinaagi sa paghatag kanilag maayong ani. Busa nangandam siya pagbiya sa Moab uban sa iyang mga umagad. Milakaw siya uban kanila balik sa Juda. Apan samtang naglakaw sila, si Naomi miingon sa iyang mga umagad, "Pamauli kamo sa inyo ug tipon kamo sa inyong mga inahan. Hinaot unta nga panalanginan kamo sa Ginoo sa mga kamo maayo kanako ug niadtong mga nangamatay. Ug itugot unta sa Ginoo nga maminyo kamo pausab ug makabaton kamo panimalay." Busa mihalok si Naomi kanila ug nanamilit. Apan mihilak sila sa makusog ug miingon kaniya, "Dili kami mopauli, mukuyog kami kanimo ngadto sa imong katawhan." Unya mitubag si Naomi, "Kinahanglan nga mamauli kamo, mga anak. Nganong mukuyog man kamo kanako? Makabaton pa ba ako mga anak aron inyong mabana? Pamauli kamo, kay tigulang na ako ug dili na maminyo pag-usab. Apan bisag maminyo pa ako pag-usab, karong gabihiuna ug mga anak ug mga lalaki, magpaabot ba kamo ngadto modako sila aron kamo maminyo kanila? Makapugong ba kana kaninyo sa pagminyo sa lain? Mga anak, nasayod kamo nga dili gayud kana mahimo. Nasuko kanako ang Ginoo ug naluoy ako pag-ayo kaninyo." Niining tungura, mihilak na usab sila sa makusog. Unya si Orpha, mihalok sa iyang ugangan ug nanamilit ug mipauli sa iyang katawan. Apan si Ruth, wala gayud mobiya kang Naomi. Unya si Naomi miingon kang Ruth, "Ang imong bilas mipauli na sa iyang katawhan ug sa iyang Dios, lakaw, kuyog kaniya." Apan mitubag si Ruth, "Ayaw ako agdaha pagbiya kanimo ug ayaw ako pugni sa pagkuyog kanimo. Bisan asa ka mopaingon mokuyog gayud ako. Bisag asa ka mopuyo adto usab ako puyo. Ang imong katawhan mahimong akong katawhan ug ang imong Dios mahimong akong Dios. Bisan asa ka mamatay, adto usab ako mamatay ug ilubong. Mahiguman ko unta ang labing makililisa nga silot sa Ginoo kung tugutan ko ang bisan unsa nga magbulag kanato gawas sa kamatayon." Nakita ni Naomi nga mukuyog gayud si Ruth kaniya, busa wala na niya mudugang usulti. Unya mipadayon sila paglakaw hangtod nga miabot sila sa Bethlehem. Nangalipay ang tanan sa pag-abot nila ug ang mga babae miingon, "Si Naomi ba kini?" Mitubag si Naomi, "Ayaw ako tawga og Naomi kundili Mara, kay gipaantos ako pag-ayo sa labing gamhanang Dios. Sa paggikan ko dinhi daghan ako kabtangan apan wala ako'y nahot gipauli sa Ginoo. Busa nganong tawgon man ako malipayon nga gihukman o gipaantos man ako sa Ginoo nga labing gamhanan." Ingon ni Ana ang paghibalik ni Naomi gikan sa Moab uban sa iyang umagad nga si Ruth nga taga Moab. Miabot sila sa Bethlehem sa pagsugod sa ting-ani sa Sibada.